Korean Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Bugos, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Carla. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Carla. Ron. O na tinuod, Carla. Love ti ka. O manginaot ko nga dawaton ni mga akong gugma. Yan ang malimod man ko nga. Ang tinuod. May gusto sa ko ni mo, Ron. Kung mo na, imo na kong gisugot. O, Ron. Uyab na ta. Salamat, Carla. Salamat, gigayo. Magsige man lagi nag-anhis ron sa ato, Carla. Unsa man, nagkasinabot na mo anak niya? O, ma. Uyab na mi. Isa'y nagkauyab. Ay, kini si Ron o kining imong anak. Oh, mau ba? Uwa kay supak nga nagkauyab mi ni Ron pa. Kung ako'y mo pangutanon, di jud ko ganahan ng ron-ron kay ang bugiruan ko anak. Pero kay nagkagusto man kaniya, wa may mahimo. Dawatan niyo. Chocolate? Oh, Nga nang ipalitan man ko ni mo ini. naibaw mong gugong nga ganahan kay kag chocolate. Maong ipalitan ti ka. Salamat, Ron, ha? Oh, yun na. Mingaw mo lagi sa inyo. Asa rin mong mama ug papa? Tuan na sad. Nag-uma. Oh, mao ba? Mao di nga ikaw rang usa din eh. Mm. Car. Mm. Dugi-dugi naman yun nga nagkauyab. Pwede ko mag-kiss ni mo? Ha? Kuan, Ron. Sige na, Car. Kiss ra bitaw. Kiss ra, ha? O lagi. Bantay bitaw. O, sige. Sige na, kiss na. Kiss lagi ko sa akong uyab. O, sige na, uy, buhiin ako, uy. Sige pa mong gagakos na ako. Uy, aragod. Ganahan pa kong gakos ni mo. Ron. Uy, ikaw ba? Sakto na kuno, be. Ligara sa ganda. Sasagdi lang ko sa kong buhatan mo, Car, ha? Ganahan kayo kung mag-kiss o mag-gakos ni mo, Car. Oh, naon sa man ka? Alkansi kayo ko ini. Ha? Ano man? Nakuha na ni mo ang akong pagkababae. Oh, ano mo di? Basig mamabtos ko ron. Oh, mamabdos ka? Magbinyo gud ta. Bantay bitaw, ha? O lagi, ako na isadi mo. Hala. Tulo naman kabuhan nga wala ko rikla. Oh. Basin og mabtos na ko. Magpalit ko og pregnancy test. Aron ako ni maklaro. Inuo ko. Positive. Oh. Kinalang may bawa ini si Ron nga mabtos ko. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, mahinuon nga mabdos na ka. Nalipay ka nga mabdos ko. Uy, lipay kay ko. Kay makakita no niya ako sa kong liwat. O niya, unsa may plano ni mo? Buhaton ako sa inyo. Mga tubang na ko sa imong mga ginikanan. Unsa? Mabdos ka? Oo, ma. Kung si Rondo nagabahan. Opa.
Uya, o may plano niya Rondon na ng imong kahimtang. Muari ra ko no siya pa kay mga tubang siya ninyo. Sa kasimanan naman may pinaabot ng Rondon. Wa ba lagi siya pakita di sa ato? Nahibuong salbitaw ko pa nga nung wa si mo ani. Susihan na oy Carla. Kay masigisibata na kaato. Wa naman din ni si Ronron, oy, sa amo. Ha? Hain man ni siya te? Gapon pa yun sa nilarga kauban sa iyang mga amigo. Asa man sila paingon? Mga tuman kunuto sila sa Manila. Hunsa? No, ha? Tanawa. Tanawa. Kung nasipiyat ba ko? Gisibatan ko ni Ronron, ma. Ay, naghilak-hilak na Carla. Ang mugos mga ng tao nga way gusto mo. Salbahe siya. Iyalan di ko gipalaom. Salbahe siya. Kalimte na tong tawhana, oy. Mao na. Naghilak-hilak niya. Ang pingi ng imong gimabdos kay ni Arami nga mutabang nimo ang tudas imong pagpanganak. Ha? Mangita kag trabaho? O, ma. Aron na ako'y mahatag sa panginahanglan sa kong anak. Maong mamalihog unta ko ninyo ni Papa sa pagbantay sa kong anak, ma. Asa masab ka mangitag trabaho? Dinihira sa ato, ma. Na may bagong tindahan nga ni Oped din sa ato. Ako lang suwayan, basin madawat ko. Nala, sige, ikaw ang bahipaw. Eh, kami nalay bahala nga mo bantay sa among apo. Ay, salamat in taon. Nakasudan ko trabaho. Makapalitig ko sa panginahanglan sa akong anak. Hi. Oh. Bago ka din eh? Oh, ganiha pag ko nagsugod. Mao day nga karon pagi ko magkakita nimo. Today ako si Noel. Maintenance ko din sa mall. Unsa di panganay mo? Carla. Ay, salamat. Out na gitawon ko. Makarelax na gyud ko inig-abot sa bahay. Carla? Uy, Noel! Ikaw mga day na. Pauli na ka? Oh, mapauli na ko. Sa ka na lang din sa motor. Ha? Ayaw lang, uy. Ikaw ba? Ayaw kong hadlok na ako. Di bitaw ko daw tang tao. Sige na, sakay na dire. Aron nga makapauli dayon ka. Oh, sige na lang, uy. Salamat din sa paghatod, Well, ha? Ay, pasalamat oy. Di na ka magkausabog sakay. Asa din inyo ha? Naro din sunahan. Mm. Kining car. Hmm? Ano gani imong cellphone number? Kumusta man si Dudong, ma? Ay, bago pa lang yun nga natog. Ug ikaw, kauna tiha, aron ka makapahuway. Sa matong motor kay mong gisakyan, Carla. Di man tutagin din sa ato. Maintenance to sa mall nga akong gitrabahoan pa. Iyara akong gihatod. Basig asa na padong ang hatod-hatod yan nimo, ha? Pa, Pag-amping in taon, nga di na ka masayo pag-usap. ay, salamat. Naka-relax na ginin taon ko.
Sa maning ni text na ako. Hi, Car. Si Noel ni lihog ko og save sa akong number. Oh, si Noel man din ni nag-text na ako. Ako na lang ning save. Musta man ka? Gwapa gihapon. Anak, yun. Karong panid to ba? Watang tika ha? Nga naman? Dungan tag panid to. Akong taya. Salamat ha nga nakigdungan ka na kong panid to. Well, Oo. Saman? pwede mga tana? Ano man na? Nga nung maayo man kaayo ka na ako. Gusto kang mahibaw? Oo. Kay special ka na ko, Carla. Noel, Ano sa ka maluin ako? naunsa man ko. Magsige naman hinuog samok sa kong nauna si Noel. Naigog man ako niya. Car, kumusta naman ito kung gingan mo? Noel, wa pa ka makailan ako. Wa pa ka mahibaw ko nun sa akong past. Wa ko'y labot sa imong kagapon. Ang importante na ako, mao ang karon. Dawaton gyapon ko nimo kun ingon di ka nga may anak ko. Nga naman di eh. Oh. Mahal di ka, Carla. Ang dawaton ako kung kinsa ug unsa ka man. Andam ka na akong bakaslan. Salamat, Noel. I love you. I love you too, Noel. Parang biro lamang dumating ang tulad. Bisan pa man sa akong gidangatan, nakakita pagyapon ko og lalaki nga tinuod nga nagmahal na ako. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga galang kaagi ni Carla nga taga Bugo, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan. Ikaw na nga. Ikaw na nga. Ang maong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ug gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ang mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang nining Tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.